Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive. Yes, in the house of the Lord there is singing, there is shouting, adunay kantahan ug adunay paghugyaw, and there is victory. ug aduna usay kadaugan. Because Jesus won the victory for us. Kay tungod si Jesus, magagiya ka nato sa atong He won kadaugan. the victory for us at Calvary. Og kita si Jesus maghatag og kadaugan sa ato ang pagka sa atong mga problema dinhi sa kalibutan. So, I told you my story, how I found the Lord. Og akong gisulti sa inyo ha kung giunsa nako pag kita sa Ginoo. God restored my life and gave me peace and joy. Og ang Diyos nagawagtan gayud sa akong mga kagulanan. And when I received that peace, that changed my whole life. Og sa dihang ako nang nadawat ang kalinaw, og diha dayon nga nauswag ang akong pagpanginabuhi. When God touches your life, He fixes every area. Og sa dihang hikapon sa Dios ang atong kasing-kasing, og iya gayong pag-aayuhon ang tagsa-tagsa kanato ka kinabuhi. Spiritual prosperity. Og mao kini ang espirituhanong pag-uswag. That is why we are singing worship today. Nauna karon nga kita nagakanta nagadayeg diha sa Ginoo. God also gives you emotional Og ang prosperity. Dios usab maghatag kanimo sa pagkauswag sa imong mga emosyon. God fills the emptiness that is in your heart. Og ang Dios magawagtang gayud sa mga kasing-kasing nga mga pagkalibog. And then God gives you mental prosperity. Og ang Dios magahatag usab kanato sa pagkauswag sa atong mga hunahuna. So we're going to sing the song Og about Jesus. Yes, atong That Jesus is mine on page 1. Because this is the secret to prosperity. Yes, kay mao kini ang atong sikreto sa pagkamauswagon. Yes. This is how the song goes. He's mine. He's mine. He's mine. Jesus is mine. He's mine. He's mine. He's mine. Jesus is mine. Forever and ever. Forever and ever. Forever and ever. Jesus is mine. Forever and ever. Forever and ever. Forever and ever. Jesus is mine. Let's go. Ako asya, ako asya, ako asya, si Jesus ang ako. Ako asya, ako asya, ako asya, si Jesus ang ako. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, si Jesus ang ako. Walay katapusan, walay katapusan, walay katapusan, si Jesus ang ako. He's mine. Let's sing it. He's mine. He's mine. Jesus is mine. He's mine. He's mine. He's mine. Jesus is mine. Forever and ever. Forever and ever. Forever and ever. Jesus is mine. We're going to open a Bible verse. Everyone please take your seat. That will be Romans chapter 10 and verse 9.
Romans 10 verse 9. Og atong basahon kini sa mga taga Roma 10:9. Romans 10 verse 9. Romans is in the New Testament. Verse 9 in English, that if thou shalt confess with your mouth Kay kung igasugid mo sa imong baba the Lord Jesus, si Jesus ingon nga Ginoo, and shall believe in your heart that God hath raised him from the dead, ug motuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya, then you shall be saved. gikan sa mga minatay mamaluwas ikaw. So, there are two things that you need to do to be saved. So adunay duha ka butang nga kinahanglan nga atong pagabuhaton. How many people know what the two things are? Anybody can guess. Pila ba ang nakahibaw niini nga adunay butang nga atong pagabuhaton? What are the two things that you need to do? Anybody can guess? Unsa man ang angay natong pagabuhaton? Number 1. Any volunteer? What must you do to be... If somebody asks you, what must I do to be saved, to get to the kingdom of God in heaven? Confess. Number 1, confess with your mouth what? Number 1, maugay kini ang pagsulti or pagsugid sa atong baba nga What do you confess in this Bible verse? nga si Jesus ingon nga Ginoo. You have to confess that Jesus, now I'm translating, you have to confess that Jesus is Lord. Og ato gayud kini isugid sa atong baba nga si Jesus mao ang Ginoo. And then number 2, you have to confess that Jesus rose. You have to believe that Jesus rose from the dead. Og ato gayong tuuhan nga si Jesus gibanhaw sa Dios gikan sa mga minatay. This means that Christ can raise your life. Og kini ang pagpamatuon nga si ang Kristo banhaw usab kanato sa atong kinabuhi. So the next song that we will sing, So ang kanta nga atong pagakantahon on page 1 is number 1, we are confessing that Jesus is Lord. The song is called He is Lord. And when you sing the song, you confess that Jesus is Lord. Kung ato kining kantahon, so mao kini ang pagpamatuod nga kita nagasugid sa atong baba nga si Ginoong Hesukristo mao ang Ginoo. And then you believe that He is risen from the dead as you Kung sing ato the kay song. pagatuuhan nga siya nabanhaw gikan sa mga minatay. This is how it goes. He is Lord. He is Lord. He has risen from the dead, and He is Lord. Hallelujah. Every knee shall bow, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord. And then Atong itindog ang atong tiil aron sa pagdayeg sa atong Ginoo. Buhi nga Dios. Siya ang Ginoo. Siya ang Ginoo. Siya nabanhaw gikan sa patay, ug siya ang Ginoo. Ang tanang tuhod manangiko, ang tanang
Jesus Christ is Lord. Thank you, Lord, that you are our Lord, you are our God, and you are our King. In Jesus' name, amen. Please have your seat and open the Bible to Deuteronomy chapter 8 and verse 18. Deuteronomy 8 verse 18. Ari kita sa Deuteronomy Kapitulo 8, versikulo 19. Let Nga us, nagaingon. yes, go ahead. Og mahitabo kung hikalimtan mo si Jehova nga imong Diyos og magasunod ka sa lain nga mga Diyos og ikaw magaalagad kanila og kanila magasimba ikaw, nagapamatuod ako bato kaninyo ni ining adlawa nga sa pagkamatuod mga wala kamo. So I said in our presentation that God gives us power to get wealth. Og ako nagasulti kaninyo nga ang Diyos maghatag usab kanato og gahom. God owns this whole world. Og ang Diyos maulamang gayud ang tag-iya ni ining kalibutan. And so He can give anything that we need. Og siya maghatag usab kanato kung unsa man ang atong mga panginahanglanon. He can fix our lives. Og siya magahusay sa atong kinabuhi. If we have problems with our relationships, Og aduna kitay mga problema sa atong mga relasyon sa atong pamilya. then He can fix that. Og siya magahusay usab. That's why we have to put God first. Og mao kana ang pamaagi nga magaduol gay kita sa Ginoo. So Sa today Diyos. we're going to receive an offering. Og kita karon aduna agkuan kita sa offering, sa halad. Prepare to receive an offering. Prepare kita sa paghalad sa Diyos. If you're visiting, you don't have to give an offering. Og Don't kamo worry. bisita, dili This is kinahanglan nga kamo for usab people in our church, magahatag. okay? Kay- So if you want to, you can, but you don't have to. Yes. Kung sa mga bisita dili kinahanglan nga maghatag, pero kung inyong kabubuton okay ra pod. But this is a way we can give thanks to God for giving us our lives. Og kini mao ang pamaagi nga sa paghatag sa Ginoo nga atong ihatag ang atong kinabuhi diha kaniya. So we're going to sing a song, When We Give. And that is the song Cast Your Burdens on page 13 in our books. Dunay kanta atong kantahon nga Cast your burden Cast unto your Jesus. burdens unto Jesus. All of Atong isalig kay Jesus ang atong mga problema, ang atong kagulanan. Okay, let's begin. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Let's all stand to our feet. Higher, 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 higher. Atong itindog ang atong pain sa aron sa Lift pagkain sa Jesus Diyos. higher, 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 Atong pagadaygon ng Diyos. higher, higher. Lift Jesus higher. Let's go higher. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for He cares for you. So now this song has got actions. Are you ready to do actions? Are you ready to do some actions, brother? Ready na mo sa pag-action alang sa pag-cast sa atong mga kagulanan dito sa Diyos. Brother Aldwin, are you ready to do some actions? Some exercise today. This is how it goes. Cast your burdens unto Jesus, my dear. You want to show everyone? Okay. Cast your burdens
gospel. Spread the gospel wider. Wider, wider. Wider, wider, wider. Wider. Let's spread the gospel. Spread the gospel wider. Higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. Lift Jesus higher. Praise the Lord. Amen. Sister Marichu, would you like to pray for the offering? Lord God, salamat Ginoo sa imong paghatag sa Elsa. Niining taknaa Ginoo, niining grasya Ginoo, ug amo kini suklian Ginoo. Diha lamang kanimo Ginoo nga ay pinaagi sa imong mga pulong Ginoo, amo usab i-spread dinhi sa kalungsuran Lord nga. Kining halad Ginoo, amo kining igahatag ngadto sa mga kabus Lord dito sa mga nanginahanglan Ginoo. Kining tanan amo gipangayo gipasalamatan kanimo lamang Lord sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you. Please have a seat, Sister Marichi. Maybe you can help me. Everyone, please have a seat. We're going to read the Bible, Acts chapter 4. Please open up. Buhat Kapitulo 4. Acts chapter 4. Have you found it there? Acts chapter 4. Okay, can we have a volunteer who will read Acts chapter 4? Nakakay gusto nga mo basa? Acts chapter 4. Buhat Kapitulo 4. Volunteer? Somebody? Free mo nga mo ga. Come to the front. Come to the front. Free mo nga mo ari dun sa You'll read a small part. So read Acts chapter 4 up to verse 12. Verse 1 to 12. Please. Acts 4, 1 to 12. Yes. Mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 12. Ang pulong sa Dios nagaingon, ug sa nagasulti sila sa katauhan, hingabutan sila sa mga saserdote, ug sa kapitan sa templo ug sa mga Saduceo. Kapitulo 2, nga nangaguol, kay ginatudluan nila ang katauhan, o ginamantala nila pinaagi kang Jesus ang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Very good. But you don't need to read the 3. Just read the text. Ug ilang gidakop sila o gisulod nila sa bilangguan hangtod sa pagkaugma kay hapon nakadto. Apan daghan sa mga nakadungog sa pulong mingtuo ug ang gidaghanon sa mga lalaki mikabat sa duol sa 5,000. Og nahitabo sa pagkaugma nga managtigom sa Jerusalem ang ilang mga punuan ug ang mga ansyano ug mga eskriba. Og didto si Anas, ang labang saserdote, og si Caifas, og si Juan, og si Alejandro, og ang tanang mga kabanayan sa labang saserdote. Og sa ilang gipataliwala sila, ilang gipangutana, sa unsa nga kagahom, kung sa kang kinsa nga ngalan, nga gigibuhat ninyo kini. Unya si Pedro nga puno sa Espiritu Santo ingon kanila, mga pamunuan sa katauhan ug mga ansyano, kung kami karon pagasusihon mahitungod sa kayuhan sa usa ka tawo nga masakiton, kung sa unsa nga paagi nga maayo siya. Hibaluin ninyong tanan ug sa tibuok mga katawuhan sa Israel nga tungod sa ngalan Hesukristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa krus ug nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga minatay, tungod gayod kaniya nagatindog kining tawhana dinhi sa inyong atubangan nga maayo na. Kini mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mga magtutukod nga nahimong pangulong bato sa pamang-ang. Og diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nagahatag sa taliwala sa mga tao nga diha kaniya mga luwas kita. Thank you very much. Just leave it open. Leave the... Oh, that's your Bible, so you can go. Another volunteer. Bring your Bible. Verse 13. Brother Jonas, are you coming?
sa gitan-aw nila ang kaisog ni Pedro ug ni Juan, nga hingsayran nila nga mao nga mga tawo nga walay kaalam ug nga walay silid, nang hibulong sila ug ilhan nila nga sila nakig-uban kang Hesus. Og sa nakita nila ang tawo nga giayo nga nagatindog uban kanila, wala sila'y arang ikasulti patok ni ana. Og sa ilang gipagula sila sa gawas sa Sanhedrin, nagpangutan anay ang usa ug usa kanila nga nagaingon, unsay atong pagabuhaton niining mga tawhana? Kaysa pagkamatuod usa ka ilhanan nga nabantog ang gibuhat pinaagi kanila, nga gipakita sa atubangan sa tanang mga pumuluyo sa Jerusalem, ug dili kita arang makaglimod niini. Apan aron dili na kini masangyaw sa katawhan, atong hulgaon sila aron dili na sila managsulti sukad karon sa bisan kang kinsa niini nga lana. Og ilang gipatawag sila, og ilang gipinahan nga bisan sa unsang agi dili na sila managsulti, bisan managpanudlo pinasikad sa ngalan ni Hesus. Apan si Pedro ug si Juan mingtubag kanila ug mingingon, kung matarong sa atubangan sa Dios ang pagpatalinghog kaninyo, labi pa kay sa Dios hukmi ninyo. Kay kami dili makapugong sa pagsulti sa mga butang nga among hingkitan ug hingdunggan. Og sila sa nagapadayon gayud sa paghulga kanila, nagapapauli kanila kay wala sila'y hingkaplagan nga angay sa pagsilot kanila tungod sa kahadlok sa katawhan, kay ang tanang tao nagahimaya sa Dios tungod sa nahitabo. Kay ang tao nga gibuhatan niini kay bulungan nga pagkaayo, may kapin na sa kapatan katuig ang iyang paluhigon, ug ang gibuhian na sila nangadto sila sa ilang kaugalingong mga kauban, ug ilang gisugilon ang tanan nga giingon kanila sa mga pangulong saserdote ug sa mga ansyano. Og sila sa pagkadungog niini na nagdungan sila sa pagpatugbaw sa ilang tingog ngadto sa Dios, ug na nagingon, Ginoo, ikaw mao ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila, nga pinaagi sa Espiritu Santo sa baba sa imong ulipon nga si David, nga among amahan. Nagingon ka, nganong na nagsuki ang mga hintil o mga katawhan na nagpalandong sa mga hunahuna nga kawang. Okay, what verse is that? 25 last. 25. Okay. Let us have another volunteer. Thank you very much. Another volunteer to read. Brother Aldrin, want to have a read? Come and read from verse 26 up to the end of the chapter. Yes. Nanindog ang mga hari sa yuta ug nag-ipon sa tigog ang mga punuan batok sa Ginoo ug batok sa iyang Kristo. Kay sa pagkamatuod si Herodes ug si Poncio Pilato kauban sa mga hintil ug mga katawhan sa Israel, na nagtigom sila niining lungsura batok sa imong balaang ulipon nga si Jesus nga imong gidiho. Sa pagbuhat sa tanan nga gituyo sa imong kamot ug sa imong pagbulotan sa wala pa mahitabo, ug karon Ginoo, tan-awa ang ilang mga hulga ug ihatag sa imong mga ulipon ang bug-os nga kaisog sa pagsulti sa imong pulong, samtang igatuyod mo ang imong kamot sa pag-ayo ug aron sa pagbuhaton ang mga ilhanan ug mga katingalahan pinaagi sa ngalan sa imong balaang ulipon nga si Jesus. Ug sa makaampo na sila, nauyog ang dapit nga gitiguman nila ug nangapuno sila sa tanan sa Espiritu Santo ug nagsulti sa pulong sa Dios nga adunay kaisog.
up to the end 37. Ug ang panahon sa mga tao nga hintuo, nausa ang ilang kasing-kasing ug kalag. Ug walay bisan kinsa nga nag-ingon ug nang nga kaugalingon niya nga iyang ginabot tanan. Kundili ang tanan nga butang kadaghanan nila. Ug sa dako nga kagahong nagapamatuod ang mga apostoles sa pagbanhaw sa Ginoong Hesus ug dako nga grasya nga diha kanila tanan kay wala sila kinsa nga nakulangan kanila kay ang tanan nga may mga kabilin kung may mga kabalayan ginabaligya nila o ginadala nila ang bili sa mga butang nga nabaligya o gibutang nila sa tiilan sa mga apostoles o ginaapod-apod nila sa tagsa-tagsa ingon sa iyang kinahanglan. Si Jose nga gitagaan sa mga apostoles o bansagon nga Bernabe hubaron anak sa paglipay usa ka lirita nga taga Sepro o kaliwat nagbaligya sa iyang usa ka uma o gidala niya ang salapi o gibutang niya sa tiilan sa mga apostoles. Okay, thank you. Please have a seat. Thank you very much. Sister Marichu, please. So, Acts describes the first church in the world. Ang buhat mao ang nagapakita niini sa mga simbahan dinhi sa. This is the church which was born in. Where is this? Can anybody guess? Where is this? Asa ba na tao ang simbahan? Where is the first church in the world? Asa ba na tao pag-una ang una nga simbahan? Anybody can guess? Doon na ba'y nakahibaw? Huh? The first church is in Jerusalem. This is after Jesus. Mao kini sa Jerusalem sa Yes. pagkahuman ni Jesus. This is after Jesus rose from the dead. And Pagkahuman mabanhaw ni Hesukristo. Jesus Christ told his disciples to preach to every nation. Si Jesus nagasulti sa iyang mga magtutudlo sa iyang mga apostoles nga isangyaw ang mga maayong balita. That is why we are preaching in the Ug mao ka na Philippines. karon nga kita magasangyaw usab kita sa pulong sa Ginoo. That's why we're preaching in the Philippines. Ug mao ka na ang hinungdan nga kita nagasangyaw dinhi sa Pilipinas. Christ said, first in Jerusalem. Pero si Jesus nagaingon nga unahon ang Jerusalem. And so they began to preach. Ug sila nagasugod sa pagtudlo. But the priests were not happy about it. Pero nakita nga ang mga pari wala gayud lipay sa gibuhat sa mga apostoles. And many people today are not happy that we are preaching. Ug aduna usay mga tao karon nga nagaingon nga wala gay sila malipay sa mga nagsangyaw sa maayong balita. So these people were arrested. So adunay mga tao nga ilang dakop ang mga nag-spread sa pulong, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. And they asked them, what right do you have to preach? So sila nagapangutana kung unsa man ang maayo nga isangyaw. And they said, Jesus told us to preach. Og sila nagaingon nga si Jesus nagasulti nga magsangyaw, magtudlo. Who will you listen to? Kisa may atong paminawon. Will you listen to the priest? Or Maminaw ba kita sa pari? or will O you listen to maminaw ta Jesus? kay Jesus? Jesus, correct? Yes. So ato gayong paminawon si Jesus.
These priests did not see Jesus. So kini mga pari wala gay nakaila kang Hesus. When Jesus rose, he only showed himself to a few people. So sa diha nga nabanhaw si Hesus, so ilang nakita sa mga katawhan. So they made a statement. So adunay mga pamaagi. In verse 12, read that. Chapter 4, verse 12. Mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. O diha sa lain, walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit, nga nahatag sa tagiwala sa mga tao, nga diha kaniya mga luwas kita. Amen. Read again. Salvation is found in no one else. O diha sa... Yes. Verse 12. Yes. Og diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit, nga nahatag sa taliwala sa mga tao, nga diha kaniya mga luwas kita. So why is it important for us? So nganong importante man gayud kini sa atoa? Why must Sa we tanan. preach? Nganong kinahanglan man jud nga kita magasangyaw sa pulong sa Ginoo? Because there is only one way to get to heaven. Kay tungod adunay usa ka pamaagi nga kita makadung sa langit. Many people have already come. So adunay mga kadaghanan nga mga tawo nga nagadung. There are many religions. So adunay mga nagkalain-laing mga relihiyon. There's Buddhism. Adunay Buddhism. There is Islam. Adunay Islam. There's a lot of religion here Adunay in the daghan Philippines. nga mga relihiyon dinhi sa Pilipinas. But it says here, there is no salvation in that religion. Apan nagaingon dire nga og diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa. There is no salvation in anybody else. So walay lain usab nga kaluwasan kang bisan kinsa. Not even Mary can save you. Wala usab diha kang Mary, Maria. It doesn't Dili say, siya maoy makaluwas usab kanato. it doesn't say Mary is Lord. Wala usab dinhi sa Biblia nagaingon nga si Maria Ginoo. It says that Jesus is Lord. O nagaingon lamang diri sa Biblia nga si Jesus mao lamang gayud ang Ginoo. That's what I mean. In the Philippines, there is a lot of religion. Og mao na ang akong gipasabot nga dinhi sa Pilipinas daghan gayud nagkalain-lain nga mga sayop nga pagtulunan nga sa relihiyon. People are even praying to the saints. So aduna usay mga tao nga nagaampo sa mga santos nga ribulto. Those saints cannot save anybody. Kana nga mga santos dili gay kana maoy makaluwas kanato. Because there is only one person who is without sin. Kay tungod adunay lamang usa ka tao nga wala gayoy sala. And if walay bahid sa sala. we want to be saved, the person must have no sins. O kung kita gusto maluwas, so mahimo gayud kana nga dili kita magpakasala. We know that Jesus was born of a virgin. Og sa diha nga atong nahibaluan nga si Jesus na tao pinaagi sa usa ka babayi. But that woman, Mary, also had sins. Pero kana nga babayi nga si Maria, aduna pud na usab kana nga sala. Usab pud kana nga parehas nato nga makasasala. So these are also priests in the New Testament. Ug mausab kini dinhi ang mga pari dinhi sa Old Testament. And today, the Roman Catholic priest will be angry at Ug me. kana karon nga adunay mga Roman Catholic nga masuko kanato. Maybe he will arrest me. Ug siguro pagadakpon siya kita. So these priests were very shocked. O kini nga pari na
na kurat gayud siya sa nahitabo. And they said, but these men are just fishermen. Pero iyang giingon gisulti nga kini mga tawhana usa lamang ka mangingisda. They did not go to college. Wala sila maka-eskwela. They don't have education. Wala sila maka-eskwela pinaagi sa kolehiyo. How do they know all of this? Unsaon sila nagapangutana nga na unsa giunsa man nila pagkahibaw. Remember, I said to you that God gives you mental prosperity. O gato gayong hibaluan nga akong gisulti sa kaninyo nga ang Dios nagahatag kanato og kausgwagan sa atong panghunahuna. God will give you mental abilities which are beyond your mental abilities. Og ang Dios nagahatag usab kanato og panghunahuna nga pinaagi sa atong abilidad usab. So they were shocked that these men have mental ability. They can Og talk. sila na kurat tungod kay ilang nakita nga kining mga tawhana adunay mga panghunahuna nga abilidad sa But pagkauswagon. just before they were arrested, So, pero sa diha nga wala pa siya na dako, we learned last week that they healed a man who could not walk. so atong nahibaluan sa niaging Sabbath nga adunay usa ka tawo nga dili gayon siya makalakaw. Apan nakalakaw The man siya. could not walk for 40 years. He was begging. Ang tawo wala gayud siya nakalakaw sukad sa bata pa hangtod sa 40 anyos ug siya pang He couldn't walk. dili siya makalakaw. And Peter said, in the name of Ug Jesus, si rise Pedro up. nagaingon nga sa ngalan ni Jesus barog tindog. You see, God gives us physical prosperity. He heals our bodies. Ug atong makita gayon nga si Jesus ang Dios nagahatag usab og gahom nga siya makalakaw sa iyang lawas. So God healed that man who couldn't walk So ang Dios nagaayo ni anang tawhana from his situation of poverty. tungod sa iyang sitwasyon sa pagkaulipon sa He raised him up. og siya nabanhaw natindog. And he will do the same for you today. Og mausab ka na pagahubuhaton nato karon. He made somebody without learning to be a speaker. Og adunay sa mga tao nga dili makahuna-huna sa sulti. So these priests said, what should we do to these men? So kuning mga pari nagaingon nga unsa may atong angay buhaton ni ining mga tawhana. They can't do anything because a miracle has just happened. So wala gay sila mahimo kay tungod nakita nila ang mga gahom sa Dios. Let's read verse 16. Nga nagaingon unsay atong pagabuhaton ni ining mga tawhana kay sa pagkamatuod usa ka ilhanan nga nabantog ang gibuhat pinaagi kanila nga gipakita sa atubangan sa tanang mga pumuluyo sa Jerusalem ug dili kita arang makaglimod niini. Yes. So they said that we will threaten them. So sila nagaingon nga ato kini silang lisod-lisurod. So they decided to go away and pray to the Lord for the solution. Og sila ang mga apostoles naga-decide gid sa ilang kaugalingon nga mupalayo ni anang lungsura og sila magaampo sa Dios. And then towards the end of the chapter, all of the believers have sharing their possessions. Og sa katapusan sila nagaingon gayod nga ato kining i-share sa kadaghanan. Read verse 32 and 33. Og ang panon sa mga tao ngaming tuo na usa ang ilang kasing-kasing og kalag ug walay bisan kinsa nga nag-ingon nga kaugalingon niya ang iyang ginabatunan kundili ang tanan nga mga butang kadaghanan nila. And verse 33. Og sa dako nga kagahom nagapamatuod ang mga apostoles sa pagkabanhaw
sa Ginoong Hesus ug dako ang grasya nga diha kanilang tanan. And Amen. then the next verse says, neither was there any among them that lacked. Read it, verse 34. Kay walay kinsa nga nakulangan kanila, kay ang tanan nga may mga kabilin kun may mga kabalayan. You see, they were living in prosperity. Og atong nakita nga sila nagalakaw sa ilang mga puloy-anan. And this is the plan of God for our lives. Og mao kini ang plano sa Dios dinhi usab kanato. When He frees us from sickness Kung kita mag-ayo usab sa mga masakiton, and He frees us from mental o mga mental ayo lack. usab sa mga lack of mental panghuna-huna. ability. And then He also gives us boldness. Og siya usab naghatag kanato kadasig kalig-on. So, in the last few minutes, I'm going to ask a few questions. Og sa diha ganiha nga aduna ako'y pangutana. First question, do you think there is an afterlife? So nainyo bang nahuna-huna nga adunay katapusang kinabuhi? Do you think there is a life after this life? Yes. Do you think about it much? Are you afraid of death? Na hadlok ba kita nga mamatay? No. Dili jud. Some people are. So aduna know- kuyog usab nga mga tao nga mahadlok gayud mamatay. Do you know why we die? So kahibalo ba mo nga kung anong kita mamatay? Do you know why? What the Bible says? Why So we die? kahibalo ba mo kung unsay gisulti sa Biblia nganong ang tao mamatay? Let us turn to Romans So atong Chapter. basahon ang mga taga-Roma 6, Kapitulo verse 6, 23. versikulo 23. Yes, 6 verse 23. But before we turn to that chapter, let me ask, do you think that you are a good So person? uksa sa nato basahon ana ako'y mga pangutana kaninyo. Naghuna-huna ba mo nga kamo maayo? Do you think you're a good person? Nahuna-huna ba nato nga Okay, maayo? everybody please stand up. Okay, please stand up. So manindog kita. If you are a good person, So kung kita maayo, then please sit down. then mulingkod kita kung kita maayo. You're not standing. If you are a good person, sit down. Kung kita maayo, lingkod. You're not sitting down. Okay, you can sit down, okay. Why is that? Ngano man? We know, if we look at the 10 Commandments, how many... Atong lataw na ang 10 Commandments ang napulo kasugo. Let me ask, how many lies have you told in your So pila man pamakak ang atong nabuhat. One. Only one. Not count Then you've said no lie. 0. So how many? Let me ask you. 10? More than 10. Okay. Have you ever stolen anything? O nakapangawat ba? O nakapangupit ba ta? Yes, I've stolen. Never. You've never stolen anything. Something small. Maybe something small. Like a diamond ring. Okay. So, you are a lying thief. Kita usab usa ka nakapangupit. How about God's? Have you ever used God's? Okay, you love your mother, yes? So nahigugma nato ang atong inahan. Would you ever use your mother's name So nagamit ba nato ang ngalan sa atong inahan? as a curse word? Would you curse somebody? Pinaagi sa pagbalikas? No, you wouldn't.
Because you love your mother. Yes, wala kay tungod kay nahigugma kita sa atong inahan. But have you ever used God's name in vain? Pero ato bang nagamit ang ngalan sa Dios pinaagi sa pagbalikas? Anyone? So that God calls that blasphemy. Sumao ka na ang balikas sa pinaagi ni Ana. Now let's read Romans 6 verse 23. Okay. Mga taga-Roma, Kapitulo 6, versikulo 23. Yes. Kay ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Yes. So, why do people die? So nganong mamatay man ang tao? It is wages. Mao kini ang bayad. God is paying you for your sins. So ang Dios hatag kanato og bayad pinaagi sa pagkapatay. So what are you going to do? So asa may atong angay buhaton? What are you going to do? Huh? Asa may angay natong buhaton? You're going to clean up your life. So kinahanglan usab nga atong hidluan ang atong You're going to kinabuhi. clean up your life. Is that right? Yes. Okay. If God judges you by the 10 commandments, So kung ang Dios hukom kanato pinaagi sa napulo kasugo, will you be innocent or guilty? so makahuna-huna bata nga kita inosente or guilty? Huh? Innocent. Will you go to heaven or to hell? So madung ba magunahuna ba kita nga madung ba ta sa langit o madung ta sa impyerno? Huh? Lift up your hand if you'll go to heaven. Anybody? If God judges you today by the 10 commandments, okay, so you say God will not send me to hell. So magaingon kita nga ang Dios dili pasa kanako dito sa impyerno. Because God is a loving God. Kay tungod ang Dios mahigugmaon And gayon. God is a good God. Og ang Dios maayo usab. But do you know that the good policeman, he catches criminals? Pero nahibaw ba kita nga ang maayong pulis magadakop usab siya sa usa ka kriminal? Yes. Yes. So if God is a good God, he will give you So ang justice. Dios usab nga maayo magahukom usab kanato ni ana. So if God is good, he will send sinners to hell. So kung ang Dios maayo, siya usab magapasa kana sa mga makasala ngadto sa impyerno. So do you know what God did So nahibalo ba kita kung unsa ang gibuhat sa Dios for you to not go to hell? sa atoa nga aron kita dili mahidong dito sa impyerno? Do you know what God did? Nahibaw ba kita kung unsay nabuhat sa Dios nga aron Anybody? dili lamang kita madung sa impyerno? What did God do? Volunteer. Unsa may nagibuhat sa Dios? He sent somebody to save you. Siya nagapadala kanato nga aron kita maluwas. You and I broke God's law. So ikaw og ako nagabungkag sa mga kasuguan. And Jesus paid the fine. Ug si Jesus mao kana ang bayad sa fine dinhi sa atoa. So God has said he can dismiss your case So ang Dios nagaingon nga pagawagtagon kanang imuhang kaso because Jesus paid the fine with his life's blood. kay tungod si Jesus nagabayad sa atong mga sala. Pinaagi sa iyang dugo. So here's the question, when will you die? So aduna ako'y mga pangutana kanus aman ta mamatay. Huh? Nakahibalo ba kita kung kanus ata mamatay? People die at any age. No. Car accident, Yes, adunay mga kadaghanan nga namatay pinaagi sa sa mga aksidente. we pray that you will go home safely. Is So that our desire? pagaampuan nato, kita magaampo nga ang atong atong mga biyahe karon nga safety gayon. But we do not really know.
Pero wala gid isab kita kahibalo. And that is why this message is more important Ug mao than ka na nga kining mensahe karon usa gayud kini ka it's pinaka-importante more gayon. important than a heart attack. Ug mausab ka na ang pinaka-importante diha sa mga anaay mga sakit sa kasing-kasing. So if God gave you justice, you would end up in hell. So kung ang Diyos na magahatag ka nato sa paghukom, so madungay kita diha sa How Impyerno. many people have been on an aeroplane? so pila man ang katao kung ang nga nakasakay sa aeroplane. Put up your hand if you've been on an aeroplane. How many people have jumped from an aeroplane? Pila man katao na. Are you still here? How did you survive? How many people have jumped? So when we are all going to jump one day, are you ready? Are you ready? Ready ba? What is that? That is death. Mao ka na ang kamatayon. When you have to jump, Kung kita mo lukso, we are all going to jump one day. kung kita usab mo lukso, How kung abot ang adlaw, how can you survive? unsaon man nato pag survive niini? That plane has got some parachute, Ang kana nga aeroplane mao anaaw sa parachute. but you have to put the parachute on. Pero kinahanglan usab kita maga-suot ni ana. You have to put Jesus Christ on Ug before usab you ni jump. ana nga si Jesus ato usang gamiton sa atong Many people are jumping nga sama sa parachute. without a Kay parachute. adunay mga tao nga nalukso kay tungod walay parachute. They will trust in Muhammad. Kay sila nagatuo, nagasalig kang Muhammad. He's not a parachute. Dili siya mao ang parachute They nato. will trust in Buddhism. Sila usab nagasalig sa mga kay Buddhism. They will even trust the saints. Sila usab nagasalig sa mga santos nga rebulto. But there's no parachute. Pero wala ka na sila mga parachute nga sama ni Because- Jesus. Jesus is the only parachute. Kay tungod si Jesus lamang gayud usab ang atong parachute. You cannot trust in Jesus and then trust in Mary and trust in the saints. So dili usab kita makasalig ni Jesus o dili usab kita makasalig ni Maria o sa mga santos nga rebulto. You can only wear one parachute. So magasalig lamang gay kita sa usang pamaagi. The other parachute have got a hole inside. So adunay mga parachute usab nga You open the parachute. og There's no atong parachute. i-open ang parachute sa mubuka gay sa siya. Don't take the chance. So dili gay nato kuanon So ulian ang what must you do? so unsa may angay natong buhaton. You say, Lord, I give you my life. I'm going to trust you. So ato gayong isulti nga Ginoo, akong isalig kanimo ang tanan, ang akong kaugalingon og kanimo lamang gayud ako mosalig. God will give you a new heart. Og ang Dios magahatag usab kanato og bag-ong We kasing-kasing. talk about a lot of things that God can change today. Og aduna kitay mga aduna kitay kadaghanan nga gisulti karon. But the most Aron mabakong atong important kasing-kasing. the most important thing is God gives you a new heart. Ang pinaka-importante usab gayud nga ang Dios nagahatag kanato og bag-ong kasing-kasing. So we are going to pray today. Yes. Sister Marichu is going to lead us in prayer. Yes, atong idungo ang atong ulo ipaagi sa pagpaubos sa ato sa buhi nga Dios. Og isulti ang akong isulti. Yes, speak out loud. Yes. Mahal kong Ginoong Ginoo Hesukristo. Let's bow our heads. Everybody repeat. Mahal. Mahal kong Ginoong Hesukristo. Yes. Nadunggan nako ang imong pulong ug motubag ko sa imong tawag. Moingon ko og oo Hesus. Musulti ko og oo sa kaluwasan. Og mandili sa mga sala og kang Satanas.
Naghinulsol ko sa akong mga sala, ug ipasalig na nako ang akong kinabuhi sa imuha. Nagtuo ko sa akong kasing-kasing sa mga gisulti sa akong bakba karon, nga ako ay anak sa Ginoo ug si Hesukristo ang akong manluluwas. Natawo nako og usaw. Nagtuo ko og midawat og gapasalamat ko nimo sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Thank you and God bless you. Let's give congratulations Salamat. for God bless that. you sa tanan. So we are finishing our service. Og ato na kay nahuman ang usa ka service karon. I've invited many of you to come back at 9:30 or 10 o'clock. Og Next amo week, sa Saturday. imbita sa sunod nga Sabbath, sa sunod nga Saturday 9:30. Okay, God bless you as you go. God bless. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Listen to this. Si Jesus buhi karon, Jesus is alive. Si Jesus buhi karon, buhi si Jesus, buhi si Jesus, buhi kaayo. Si Jesus buhi karon. Here we have the Visayan. You can check the translation of that. Si Jesus buhi karon. Si Jesus buhi karon. Buhi si Jesus, buhi kaayo. Si Jesus buhi karon. Jesus is alive. Let's sing. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Hallelujah, Jesus is alive. How many people believe that because Jesus is alive, He will provide everything that we need? Very much alive. Jesus is alive, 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 very much alive. Jesus is alive today. Jesus is alive. Alive, alive. Let's sing alive, alive, alive forevermore. That is on page 1 of our book. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. He is alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Let's sing that alive again. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. He is alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forever. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Sing hallelujah, canta hallelujah, canta hallelujah. Akong Jesus buhi, buhi sa kahangturan. Canta hallelujah, canta hallelujah. Akong Jesus buhi sa kahangturan. Buhi, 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 buhi sa kahangturan. Akong Jesus buhi, buhi sa kahangturan.